Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong Domingo ha, gipahinumduman kita sa Ginoo niining gitawag nga humility. Ingon siya, kung imbitaron gani mo og usa ka kaon, ayaw muglingkod sa atubangan. Didto mo lingkod sa pinakaluyo, aron ang tagbalay muduol ninyo og moingon, ayaw lingkod diha, diri sa atubangan lingkod, so dili ka maulawan. That is humility, di ba? Now karon, kabalo ko nga familiar na taan ng humility, pagpaubos, di ba? So muhatag ko ninyo karon og lahi na sab nga dagway sa humility, pero akong hulman ang punto sa usa ka psychologist nga pare, si Father Cruz. Ingon siya, naay duha ka klase sa pride. Positive pride ug negative pride. Kining positive pride, kana bitawng dayigon ka, bright lagi ka. Dayon ang imong tubag, yes, well, ako na gud na. Naabitaw ko'y angkol nga grade 1 ra daw siya taman. Pero ingon siya nako, dato ko. Ako na gud ni. Grade 1 ra ko ha. Wa ko na human og eskwela. Pero dato ko. Ako na gud ni. That is positive pride. Nga nahimo kang ikaw kung unsa ka karon tungod sa imong paningkamot. Ang ikaduha, negative pride. Unsa ni? Kana bitawng dayigon pug ka. Bright lagi ka. Pero ang imong tubag, dili oy, kabugo nako. Guwapa lagi ka. Dili oy, kamaot nako. Imong i-deny. That is negative pride. Ingon pa sa psychologist, nganong imo nang i-deny, aron mas mudayig pa gyud siya nimo, nga guwapa gyud ka, di ni bukad og samot imong atay. Mga igsuon ka ng duha, sayop na. So ang atong pamalandong mauni, kung dayigon gani ka, maunay ilang nakita nimo. Example, bright lagi ka, mauni ang humility. Ing ania pagtubag. Yes, salamat. Yes, pakaingon ko, bright ko, pero abi nimo kining tanan nga talent nako, dili ni ako gihatag ni sa Dios nako. Iyahan ning regalo, dili ni ako That is humility. Okay ra dayigon, dawata kay mao na ilang nakita nimo, pero sumpay gyud anang gikan ni sa Dios, gihatag ni niya nako. That is humility. Okay?